May adlaw mga binati o minahal kong Matalomnon. Welcome to my channel. Welcome to Eco TV News, ang channel sa kalambuan sa lungsod sa Matalom. Eco Live diri sa municipality of Matalom. January 3, 2022. The new beginnings of goodbye 2021, welcome 2022. Bisan pa man sa nakaagita sa Bagyong Odette, magpabiling gihapon ang atong pagpaningkamot sa pagtabang sa lungsod sa Matalom. Okay guys, mao ni resulta ni Bagyong Odette na nahimong way suga na magpadayon ta, di ta mawadaan o pag-asa kay ang Ginoo andam basig na ay rason ng Ginoo nga nang hingabot si Bagyong Odette. Basig naguba atong bahay na rason, adunay rason kung ano hingabot si Bagyong Odette sa 2021. Magpadayon gyapon ta sa pagpaningkamot, pag-recover sa mga guba kay masulbad na niya don't lost hope para sa atong pagpaningkamot, bisan pa sa magpabiling gyapon ang atong pagpaningkamot alang sa lungsod sa Matalom. Guys, okay. Tuloy pa rin labang lan para sa kugmaon ug alang sa kayuhan sa tanan. Okay guys, may tumutong.